RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Nagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Galing ako gusto magkita ang laki pag imo kanino. Lisod ng pamalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lamasan dumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Untoy. Ginaingon, nga kung tinuod kang nahigugma sa binuhat nga imong gimahal, ayaw patintan sa lain. Ang binuhat nga makagusto nimo, unya ikaw sukaran, kinahanglan nga imo kining balibaran. Aron dili mo kini pagamahayan sa kawaihian. Mao gini nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili ko mahimong mahikalimtan. Asa man tayo dong, manimba ta? Sa Domingo lang ta, manimba. Aw, asa di ta karoon? Mananaw taxi ni day. Taxi driver. Sa downtown ta ha, downtown. Yes, sir. Okay. Kanina sa tong lagi ko pa itong nakuan sila. Uy, may balitok-balitok. Bitaw no? Baya. Ganahan lang sa noon ko na. Batoy hay, tapos na silang kanan ni mo da. Medyo pa puli ang butang nga. Buwan nga bitaw. Basta love na ko ang babae day. Ambot lang. Ambot ganon ni. Di ko pulaan. Pariha da ita. Tana na. Magawas na din eh. Malintag mabugnaw nga lawak na. Bahala ka. Sige. Ikan sini. Bugnaw lawak. Hindutan eh. Palalo. Palalo. Kasal? Uy. Saan ka tayo? Tarong nga tayo. Ay, gusto ko. Mga hawak ko sa galito eh. Husto naman mo sa edad ng analo, no? Oo, tayo. Apo ni Gili Dilmar. Oo. Busa, pakasal na mo. Ha? Unsa pa may inyong dugayan do, Untoy? Kining, tayo. Sagdi lang. Ako niyang sultihan, anak. Sultihan niya na ko siya. May gastuhan pamangod siya nga manghod nga nagtungha, tay. Mao nga. Mapakayo siya ka na bang mangusog yun nga, makasal mi. Naubasid ang iya sa mga ginikanan ang mipugong na magminyo mo do. Kahit kung maminyo na ka ng ilang anak, di naman sila makapangayo ani. Pero sagdi lang, makisulti ko bahin anang butanga do, toy.
Gusto na kitunta ko nga magminyo na tadong, pero mihangyo magod sila si mama o si papa nga. Unya na lang kung makagraduate ng akong manghud. Ang... mas nagtuo sila nga nagapas ko sa mong sweldo. Gisulti nga di kang tatay. Pero huwag ko mag-apas sa mong sweldo, ha? Oo nga gusto sa ko nga magminyo na ta. Kaya na, kuwan pa, tinarungan din ako, basta kayo huwag ko mag-apas ng sweldo ni mo. Trabaho yun ko. Anong akong gusto ba nga, may mutang na ta. At sabi lang, hinahinayan ko lang sila sa pagpasabot, ha? Kung di ka ganit sila madag-istorya, aw, ano nang hikayo na nga magtuman lagi ko sa kong gusto. Uy, ikaw din nga akong bisita, Nuning. Niagyod ko, aron balitaan kas nahitaburon sa ilang analo. Okay, nga naman eh. Usa may naitabos ila. Hala, uy, pwede kang hilak ni analo, uy. Kaya gikasabaan og maayo siya hang mamagpapa. Uy. Kaya gusto lagi siya nga, magminyo na mo. Oh, lagi. Kaya, dili pa man musugot ang iyang mga ginikanan. Motong, nakadungog ko nga, nagdako ang ilang mga tingog. Kining, wa man kanila dapatis, analo. Asa kawa. Ha? Nagitampalong man to si analo siya hang papa. Ha? Gitampalong? Usa? Uy, kaluoy sa ding analo, uy. Taon, gitapatan, gitampalong. Ay. Uy, ako pa ikaw untoy, no? asa man? Huwag kinalanas analo, uy. Uy, ngano ko taon? Juan, dili pa man gusto ko ng iyang mamagpapa nga magminyo na si analo. Pwede siya nalalay babae, uy. Karabang babae nga kanang nakagusto nimo. Babaeng nakagusto na ko? Oh, naman nakagusto kong babae nimo sa hilom. Dunay babaeng nakagusto na ko sa ilong? Uy, kinsa man? Oh, kinsa pa? Ako. Uy, unsa? Kumidya na Nuning, uy. Uy, lagi untoy. Ha? Busa tigin na toy. Uy, unsa man? Kanang kita na lang, pi. Sige na, toy. Mayo kay niya ka, toy. Dali, toy. Uy. Lingkod din, toy. Uy. Kining, ayaw lang og mubuha og sangpit ang akong nganoy. Untoy lang. Ayaw lang ng toy kay muratalag itoy. Muratalag itoy ang paminaw. Ilong! Pati na Dinan ka. Sorry na, laim gyud paminaw. Muratalag itoy ni Juliet. Paminaw, ha? Di ba ko gusto nga maminyo ng akong anak, ha? Nagtinahanglan pa mi siyang sweldo. Lamig kay sweldo. Wa pa ko trabaho. Kining, Noy, katungod man na si mong anak nga magminyo. Kay husto naman sa edad. Mao ba? Mao na. Anak din na do? Anak na. Husto na sa edad, no? Husto. Ya, kini akong kumo, do. Uy, kagamay. Di man mailag husto sa edad, do. Ang maigo ay do, tulilit na, do. Nyaon sa man, do. Gusto kang maigo ka, Sab na. Iyan na nakapagtataran akong hinigugma. Lamig Mahal ko siya pa. Bika. Tumanan tamo sa inyong gusto. Sweldo ako. Ayaw lang pakita o pati nga pagtratar si Untoy. Okay na tayo, okay na. Way problema. Kutob sa mga binuhat nga imong gimahal, mahal ko usab. Musa, I love you pa, mahal sab ka na. Atik! Ako mahal ko nimo. Sige ko, bihagki ko. Bihagki ko! Mahal ko nimo. Bida. Ayaw tanang style na, oy. Ayaw kong diskartihig sa mana. Una po kinumusduyan, do. Una po kinumusduyan. Sa di ko gusto, nga minyos analo, Dili! Kapila naman na, uwi. Ang mani? Hindi, kanang mong inom. Ang ginom. Tuy. Ayaw ko labi sa imong pag-inom, uy. May gali kayo na agian takadinghis, tindahan ni Zaina, inom. Gusto na, anak, uy. Dili na mo'y tambal sa imong problema. Uy, lang yung makatambal sa akong problema. Yung problema na ko sa mga ginikanan ni Analo. Batay, kay batasan. Sweldo rin apas. O naging makatambal ako ron, kining bino. Ako,
Ako ra ang tambal sa imong problema, Untoy. Uy. Busa kuyog na ako, Toy. Ah? Kitambalan ko ang imong problema. Uy. Untoy. Imong dila. Taka malanag. Uy. Ayaw, Daynoning. Di ko gustong makasa ni Analo. Di ko gusto. Kadili. Ay kanigunitin ni Imong dikit-dikit. Uy. Basta. Ayaw sa trabaho sa diha. Gitangag maguna nimo. Wa ko sa ina. Ano naman na ni? Ano hindi kasi. Unsa? Mao ka na, Untoy. Mabdus ko og ikaw ang amahan. Unsa kinahanglan nga pagkaklan ko nimo? Kung dili ka gustong ipapatay ka sa akong mga igagaw nga mga killer. Ay, nuning intahon, oy. Ikaw sayod ka, ako gusto nimo, ha? Musa, please, day. Ayaw ko pugsa nuning, ha? Pugsas magpakasal nimo. Maluoy ka na ko, nuning. Nakasal yun ko ni Nuning. Og sa adlaw sa mong kasal, naghikog si Analo. May na lang kay natabang ug wa mamatay. Nagbasol yun ko, ganong mikaon ko sa gisukan ni Nuning. Natintal yun ko ni Nuning. Guol kay ko. Pero si Nuning, perting bahakak sa tumang kalipay. Maugdo mga kasama ang kaagi ni Untoy. Dinhining atong tulumanon. What's the style? Pwerting bahak-hak style. Kining maong sugilanon disuwat ni J. Badayos sa direksyon ni Terdy Adrucan, spinner Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Walkers Jano. Talit ka nato sa RMN drama.